Sa oras nga ikamatay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesu Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Maanaw sa galibon. May buntag kanin tanan, ug welcome nini atong misa pahinungod sa mahal nga Birhen Maria, ang solemnidad sa pagpasaka sa langit ni Mama Mary. Pagkaroon kita manda pagsaulog sa Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kali kami Ginoo, kay nakasanda kami kalibon, ipakita ang ibong kaloob, luwas sa kaligidon. Kristo kaloy kami, Kristo kaloy kami, ipakita ang ibong kaloob, luwas sa kaligidon. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Ug dadon ta kita niya ngadtos kinabuhi nga dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O gadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos samahan makagagahom sa tandan. Nagasimba kabi kalimo, nagapasalamat kabi kalimo. Nagadaig kabi kalimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesu Kristo, buntong anak samahan. Ginoong Diyos Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa samahan, dawat ang among pangabuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo.
ikaw lamang ang labing halandon, O Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Adin, amin. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos magamanan, nga nagpasaka, lawas o kalag, nga na sa himaya, sa langit, sa putli nga Birhen Maria, inahan sa imong anak, itugot nga maghimaya kami, nga sa kanunay, magtubag kami, magdulong kami sa langit, o mahimong takos, nga makaambit sa iyang himaya, kiniamong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo mga anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya naabli ang templo sa langit, ug nakita sa sulod niini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. May kilat, kagahog, dalugdog, linog, ug mibunok ang yelo. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimadon didto sa langit. May usa ka babay nga nagbistig adlaw ug nagtunob sa bulan ug gikoronahan siyag napulog duha ka bituon. Hapit na siya moanak ug nagtsabaw siya sa kasakit. Laing tilimadon nagpakita didto sa langit. May dakong dragon nga pula nga may 7 ka ulo, napulo ka sungay, ug may korona ang matag ulo niini. Gikahig niya sa iyang ikog ay katulong bahin sa mga bituon sa langit, ug gitambog ngadto sa yuta. Mibarug siya sa atubangan sa babaeng hapit na manganak, aron tukbo niya ang bata nga mahimugso. Unya, gianak sa babae ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo. Apan gisakmit ang bata ug gidala ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Mikagiw ang babae ngadto sa kamingawan di ng Dios, nagandam kaniya og dapit ug didto atimanon siya sulod sa usa ka libo ug 2 ka gatos ug kanuman kaadlaw. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, ania na gayud ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag na gayud sa Dios ang gahom niya ingon nga hari, ug gipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbarog sa atubangan sa Dios ug nagsumbong kanila adlaw ug gabii, gihinginla na gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Ang rayna nagapahilo na sa imong tuo, diha sa bulawan sa open. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Pamati o anak nga babayi ug tanawa, ipabong ang imong dunggan, ikalimti ang imong lungsod, ug ang balay sa imong amahan. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Busa tinguhaon sa hari, ang imong kaanyag kay siyaman, ang imong Ginoo. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Gidala sila sa sulod uban sa kalipay, o kasadya nanulot sila sa palasyo sa hari. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon man nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo. Moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan. Banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sa iyang husto nga dapit. Si Kristo maoy una sa tanan. Unya mosunod kadtong iya ni Kristo inigabot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntugo ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga otoridad, mga kagamhanan, ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Ang pulong sa Dios. Salamat sa Diyos. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Ave Maria, Ave Maria,
Salucum Ave Maria. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanang sabdaligo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Wala madugay, nangandam si Maria o minali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Hudiya. Miadto siya sa balay ni Zacarias o nangumusta kang Isabel. Sa pagkapati ni Isabel, sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel nga misulti sa makusog bulahan ka sa mga babae. Sa tanang mga babae, bulahan nga ang imong ianak. Ngano kaha na mianhi man kanako ang inahan sa akong Ginoo sa pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak, bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya mingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo o nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako og bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga nay kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapausanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gikutom
ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nanumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham. Ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan nipuyo si Maria o mga 3 ka buwan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ilaha. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. May tungod usab ni Maria ang atong mga pagbasa kay solemnidad sa pagpasaka sa langit niya. Nagikan sa gahom sa Ginoo, gipasaka siya sa langit. Og tagsara kayo na may tabo sa ato ang kinabuhi og siya ragyod ang lawas o kalag nga misaka. Gumikan sa iyahang pagkawalay sala, gidefine sa usa ka Santo Papa niadtong unang panahon ang Immaculate Conception na siya way sala sa sinugdanan, gipanalitdan siya sa Ginoo. Ug busa kay wa may sala, gipasaka siya sa langit, lawas ug kalag. Siguro mo na itong tinuhuan, ha? Wa gyud na matuuhi sa ubang sekta sa relihiyon. Kay kita nangandoy sa langit ang kalipay nga walay katapusan. So mo na nga gipasaka siya sa langit nung gingharian. O mo na nga daghan kayo ang mga titulo ni Maria nga kining maong doktrina usa kini ka dogma sa tupawa ni kausaban wa ni mamakak na agyod kanunay nga ang atong pangandoy mahisaka kita sa langit apan magpabilin ang atong lawas kay makasalanan man ta. So si Maria usa ni ka singular privilege tungod sa iyang pagkainahan ni Kristo nga way sala o kitara ang nakahatag niya sala mo na nga gilansan siya sa krus o namatay apan nabanhaw. So lawas o kalagpod ang iyahang pagsaka sa langit kay wa man siya'y sala. Mo na itong isaulog karon sa Ebanghelyo nga nagdaig ang akong kalag, gidaig yun niya ang Ginoo sa kinasingkasing usa kato kalihok sa Espiritu Santo ang iyahang paglitok sa katena legiones, iyang paglitok sa Magnificat nga gipadako ang iyahang
kasing-kasing tungod kay siya giandam alang sa himaya sa Dios. Giandam si Maria Santissima sa usa ka misyon nga ang Ginoo mupuyo diha kaniya kay wa siya sala. Mao na ang dangatan natong mga Kristiyanos, kita hukman o kita anaa ang pangandoy sa langit nung gingharian. Mituo ako sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Hesus Kristo ang bugtong anak kinunato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug lubong. Ikinusab sa may minatay. Sa katulog adlaw na banhaw, isa ka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya ang pagkukum sa mabuhig sa may minatay. katuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, Sa kambitan sa mga santos, kapasailuan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas, ug sa hingdayon. Amen. binayaw lawas o kalag ngadto sa himaya si Maria midanag sa dakong ilhanan sa atong tunhay nga kaugmaon isip simbahan sa atong pagpanaw padulong niya ng langit nung gingharian dadto nato ang atong mga pag-ampo ngadto sa atong Dios atong Amahan mingon kita Ginoo uban sa pangalian ni Maria dungga kami. Ginoo, uban sa pangamalia ni Maria, tungga kami. Nga isip simbahan, mulantaw kita sa unahan ngadto sa kabanhawan nga gisaad sa atong Ginoo. Magampo kita. Ginoo, uban sa pangamalia ni Maria, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, mamahimong instrumento sa kalinaw, tali sa mga kanasuran. Magampo kita. Ginoo, uban sa pangamalia ni Maria, dungga kami. Nga ang mga Kristohanon, makakaplag og kahiusahan kang Maria, ang ubos nga sulugoon nga gibayaw ngadto sa himaya. Magampo kita. Ginoo, uban sa pangamalia ni Maria, dungga kami. Nga ang mga masakiton makakitag paglaom diha sa himaya nga naangko ni Maria. Magampo kita. Ginoo, uban sa pangamalia ni Maria, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, uban sa pangamalia ni Maria, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw uban kang Kristo, aron magsadya sila uban sa atong mahal nga inahan ug sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, uban sa pangamalia ni Maria, dungga kami. Ginoo sa langit ug sa yuta among gipadangat nganha kanimo ang among mga pag-ampo tinambangan sa among mahimayaong inahan ang among magtutuo nga gitawag aron moambit diha sa himaya sa iya migugmaong anak si Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kangturan. Amen.
lawas ungganat, yatag gugalino ang tanan. Kasakit unggal lipay, kagulanan unggalambusan. Gidong ari ako nga andam sa kadunay, buwala kagalibong. Gidong lamdagi ako, matuman kunta ang tanan mga sugo. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ngayon yung sakripisyo. Dawaton sa Dios ang Amahan nga makagagahom sa nga tanan. Dawato ng tayo sino ka ng sakripisyo gikan si mga kamon, alang sa pagdaig paghimaya siyang ngalan, alang sa absat ng kapuslanan sa libok ng santos. Ang halad sa mong pagalagad, may dangat unta kan diha kanimo Ginoo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria nga gipasaka nga na sa langit ang among mga katingalahan. Ang among mga kasing-kasing nga nagdilaab sa kalayo sa gugma, mangandoy unta kanunay kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaaka ninyo. Maadaw sa galibong, Ibayaw inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga Amahan Dios nga tunay, ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Tungod kay karong adlaw ipasaka sa langit ang Birhen nga inahan sa Dios, nga mao'y sinugdanan ug larawan sa pagadangatan sa imong simbahan ug kalig-on sa siguradong kalauman ug kahupayan alang sa imong mga tao nga nagapanaw paning nining kalibutana. Human gayud nga ikaw mibuot nga siya nga sa katingalahang paagi nagpakataw sa imong anak nga mao'y tinubdan sa tanang kinabuhi, dili gayud makatilaw sa pagkadugta sa lubnganan
ug busaban sa mga anghel, nagadahay kami kanimo sa kalipay nga nag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa tibong himaya. Usahana, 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 usahana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Armay mo kinialang kanamo nga lawas o dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ug panginom kamong tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik man. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga angayan, nga matubang mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo mo simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma.
uban ni Leo 14 among Papa, ni Jose ang among administrador, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uman sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatangan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-usa kita pag-ampo sa taong nangitong amahan, atong awiton mga pulong, itudlo sa atong manunubos. Kas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang dalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesucristo, nayon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaw sa galimo. Pakita nato nga kita managsuon diha sa pagtuo. Rosarios, sa mga sala sa kalibot
pagi gabi sa Mao ni si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginawal ka kaya mo kalawat ka din. Kung pamulong mo lamang, mamayo ako. Uy, sukod man ang pagmahal, galanggan ako gipakita mo ang kabata, yun walay gahom sa pagbugnaw ni anang dakong kalayo. Hidodong asiyang midaog ug sa kamatayon nakabuntog unsud ngunmong pagmahal galang ganibog ipakita ko halos siya pagahisgutan kay kini sinukot ug mabalhinon pagkitaon mo na ako sa hingpit mong gaayo ug basanta ko sa pagkamarami pun agining kasing-kasing ko sa gugma alang gani katigon ang ibong mga anak nga kanibong nagmahal. Magampo kita. Tapos na kami mga lawat sa makaluluwas nga sakramento. Ginoo, pinaagi sa pangama sa mahal nga Berhen Maria nga gipasaka sa langit. Mahidangat unta kami sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.
Tapos na ang misa, darang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat sa imong kaayo. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat, Ina. Sa imong kaayo, sa imong pagmahal, karibo kang pinagpasalamat. Sa imong kaayo, sa imong pagmahal, karibo kang pinagpasalamat.